Guys, this is Joey and welcome to my YouTube channel. Kuan guys, oy kanang update. Happy Domingo and happy Halloween. It's November 1. Saon? So, dito di ko natulog ilang Auntie Janice sa iyang mama ni Marikitas. Gauban siya sa ako paingon sa balay karon. Kay gasimba mi. Magsimba mi. Domingo. Simba. Char. Basta gani, Domingo na gyud. Dapat simba gyud. Yes. That's the reason, Char. That's the reason na basta simba gyud. Wala na ako makainom sa inyo. So, sige, mag-ato to sa balay karon, tapos mag-vlogging ta dito, tapos mag-istorya-istorya tag mga bisag unsa, basta kay na istorya di naa, kung wala di wala. Char. So naatas diri sa Dalog. Pag-comment down below kung kabalo ka asa dapit ang Dalog. Anita diri, mag-video ta diri, Char. So naa nami sa Dalog karon ang pinaka-tsadang shortcutanan diri sa Kisulon, Sumilaw, Bukidnon. Muni siya ang pinakasikat diri sa Kisulon, Sumilaw, Bukidnon nga shortcutanan nga kung naidakop dito sa dako nga dalan sa highway diri mangagi sa una pero gisarad-an naman siya karon kay tungod sa COVID-19. Gisarad-an siya kay gikas dili gusto ang tag-iya diri sa yuta diri nga agi-agian sa mga motor tano. Nangalata man sa dang yuta diri tungod sa mga motor god. Sige manggug-ulan nya. Sig ulan tapos lata na kay basta din gaulan kay digyas kaayo diri di na pakaagi ang mga tao. Kay dapat gid sa mga tao ra gid ni nga agianan. Pero giagian magmotor sa una, nangalata na. Then karon gikural. Sa dayon ang mga little ilog morning boundary sa Purok 6 and Purok 3 ug tanan pagid nga purok. Boundary ni nila tanan no. So naagay tulay nga ilang giimbento dari nga sada kayo. Tulay ba? Agita sa tulay bi? Agita sa tulay bi? Safe kayo Di mabahaan. Dili ka. Kung gusto mong pabuhat og tulay sa inyong lugar, diri mo sa among silingan. Nara ilang balay new house. Kuan man guys kanang sa una wala pag yung mga tao diri nga kuan tas hadlukan pa kay ko kay bata pa be o cute pa. Bata pa ko tapos gakadlo ko diri kay wala kaayo mga balay pero kan kay di man ko gakadlo ko bisan pag tunga-tunga sa gabi tagay lang ko 1 million. Mahadlok ko karang gabi kay hadlok di man gud na makuan sa taong mahadlok. Pero tagaan ko 1 million di ko mahadlok. Wa ko'y labot sa wakwak. 1 million is happier than ever. Char. So naa na ta diri sa ibabaw, nakasakat na ta sa Dalog kung asa dapit ang pinakasada nga place. Kapoy siya. Oh, bulak kisulon pa na. Char. Sa mga istorya nga gasimba ta karon para sa Ginoo. Happy. Nana kay memory verse. Naa. Sige daw. Roma 2:11. Ang Diyos walay pinalabi. Unsa pagyod? John 11:35. Jesus wept. Ako naagapon ko daghan. So nakaabot na ta diri sa place kung ang pinakatsada nga view sa tibuok Kisulon. Purok 6 is the best. Char. Nara pak. Char. Di makayo sa tsada, pero tsada na lang. Tsada manggod. Makaani lang mo diri makaayong yung wow. So, hapit na kita makaabot sa balay. Pero layo-layo pag amay. Pero hapit na gyud. So, dugay magid kay ta pakaabot, no? Kay gahinay magbakay kay ga-vlog lagi na magkanta na lang taog. Bless the Lord,
Oh my soul, oh my soul, I worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. So guys, na ako'y good news. O bad news, char. Walay bad news. Bad news is nothing forever because problem is the bad news and problem is nothing for me. Don't the problem because the problem ay ambot basta. Ayaw problema ang problema pasag di siya ang problema sa ko galingon kay di siya ga problemahon sa tao. Basta wala ka kasabot, di magtulog ka. Kuan man. Ang kuan di ay katabi ta among YouTube channel nga Kisulon Malipayon. Katong mga video namo kay nag-abot na siya 30 mari. Atong isa ka video kay nag-abot og 39. Ang isa ka video namo nag-abot og 39 tapos ang subscriber kay 16 pa baya. I hope you will subscribe bisan pag dili dagan akong viewers, wala gid viewers, ako ra gatan-aw sa akong kagaling video ba. May na lang pakadugang sa view. Lagi sariling sikap eh. Oh. Ako lagi makapalitan ninyo ta. Titadaan din akong balay ba. Sige, ipasa na to kay murag ulaw na diri nga dapit kinaan ni mga tao-tao diri. Precious blood has left me forgiven, pure like the whitest of snow, powerful to make sin and shame. So, naanadiri sa lugar kung asa mi gapuyo. Wala pa gyud oy. Story pud maritang. Okay, story oy. Excited ka? Normal lang. Normal. So, ready na ka magbuhat og video sa atong episode 4. Ay, episode 4 si unsa na? 5. Part 4. 5. Part 4 pa kay wala tay part 4 eh. Part 3 ra to taman. Sa atong Kisulon Malipayon. Na mag-ipon. Wala pa. Wala lagi. Akong gidelete kay pangit kayo, wala nagtarong si Tadinyash. Si Catriona Gray. So, hapit na gyud, doon na kayo. Simba na din Mika Brown with Thea. Say hi. Gato na magsimbahan karon. Kay magsimba natural. Mga biste, tungod kay tugutan sila nga mosulod sa mga pultahan sa syudad ug mukaon sa bunga. Atong marilingan mo diri ba? Mag-awit talaga sa Ginoo. Mutago man ako ilaw sa karagatan ug gisa na sa panining kalibutan. Bisan makabunan sa kangit-ngit ug dili na musiglat. Ang adlaw pagbalik walay gayon nga gikalimtan mo ako. Bisan na sa ko mo ato ikaw maguman ka na.
sa dapit nga anaa ka sa imong tiilan. Pagayok buan ugalaran ka. Ihalad ko kanimo kusugog mga tinguha ko. Paminawa kini maamo mahunday guguni. Dadako Ginoo inibalik nimo ayawi kaligi aniya ko nabot kanimo. Dadako Ginoo sa dapit nga anaa ka sa imong giilan. Pagayok buan ugalaran ka. Ihalad ko kanimo kusugog mga tinguha ko. Paminawa kini maamong mahunday uboni. Dadako Ginoo inibalik nimo ayawi kalibig aniya ko. Dadako Ginoo inibalik nimo ayawi kalibig aniya ko. Nagpaabot kanimo kabalo ka tong kuan so maggawas ako dito sa simbahan, magudi sa kog balay kay ay hello kay ga list ko sa akong mga ikanta kay ako de ang lead sa praise and worship dito sa simbahan karon. So check. 1 year later. So nagawas pa ako sa simbahan karon kay wala, nagawas lang kay kainuman kog tubig, something like that. Then balik ako sa simbahan karon. Kadto lang. Actually, hapit naman sad mo man ang simba nanata sa minsay karon. 100 years later. So, nahuman na di ang simba. Simba is done, so, I'm going out and going to the house again and again and again.